Ako rin hawid diri. Okay, nagamay lang mo kayo. Dili ka dali. Dili pura para dili mo karmo. Sagol nun tanggit. Piliin niyo yung buluto. Piliin niyo ng buluto. Ano ito na no? Ari ko ay balay ng pom. Subra na mo da. Dira ko. Diri. Nay lang kuha ng bulatok. Kuha ng bulatok. Dalawang oh. Dalawa. Laro yung silbon ron. Ang cool papa no. Ha? Cool papa. Bira. Sulod. Ulo. Oh. Kami signal diri god. Ano? Signal. Mapilaw ni. Mapulo ni. Mapulo lagi. Hoy. Dong. Di Dodo mak kontak nang Dodo. Oh. Boleh ko dari apa din nila. Di dalam dari menawag ko dari.